Ayaw manday ta bakit lumabas? Sigurado nga doon ti kwarta na dahil. Ay, sana bakit na ito lumabas? Bakit? Ay, sika ba kay? Kwarta man. Sana bakit na ito nakalangaro doon? Isaya? Ito kasla bakit matabaak? Asilaw, bakit aba ako naya? Titulo nga bakit na ba? Ay, sana sakti ng iba kay Tideta. Isaw. Santa kaya. Video, mamupay nga ba i-upload? Sana sakti ng iba kay Tideta. Isaw. Saan nagkaya malungdunggan, ah? Ikilan na ka maghiday, mare. Uy, Oray may sala nga buti tiyara. sige na, kagawad ba? Regalo mo kada kami. Yeah! Na. Nga doon naman tindag iti makinjay may sasaka na. Kasla kumugtaran ni. Aray, ano ti aramidan kagawad ba? Smile! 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 Job, dayjay, dayjay. Smile! Kasama nung agbibidyo, data kita. Smile! Nung May kurang pala di bonus ah. Oh! Ano ti aramidan kagawad ba? Ayan na day. Ikan kayo ti pagnakman yaw. Ya, Ay. patag kumalatay. Aray, ano ti aramidan kagawad ba? Ikan kayo ipagnakman yaw. Iya! Ay, sa kumaratay. Flying kikay. Yeah!